Diba sige nagpanguhil ni mo niya pa. Okay, so karon igsoon na ta sa libro sa Leviticus. Nahuman ta sa Exodus, so exit na ta. Ari ta sa libro sa mga pagsimba o mga paghalad. Niagi nga Sunday so nagisgot ta og connection sa Ginoo nga si Lord nagamit og connection, altar, tabernacle ug temple. Pero karon tungod ni Jesus Christ ug tungod sa balaang espiritu makakonektar ta dito sa Ginoo. Wala nay paghalad, wala nay pari nga gamiton, wala nay daghang mga gamiton sa simbahan kun dili mo dito tagpay pasaylo sa Ginoo makapasalamat aniya. Niya makadung ta sa langit tungod kay tungod ni Jesus ug sa balaang espiritu. Karon nanabang tanan. Leviticus 1, page 104 sa Old Testament. Okay, Leviticus 1, hangtod sa 10. Sige, huwag mo na ko. Tama na alas 11. Na. Kaan doon na 500 eh, makamemorize kung paan ba? Most of the Bible. Na. Okay, sige pet, basa pet. Bitaw, Leviticus 1. Atong basahon ko na ba yung suway? Diya sa verse 1. Dito sa tulda nga tagkuanan, ginawag sa Ginoo si Moises ug ingnan. Ingna ang mga Israelita nga kun maghalad sila kanakog halad, kinahanglan nga ang ihalad nila baka o karnero. Asa na to? Kanding o baka. O kanding baka. Ha, verse 3. Ano ba? Baka na verse 3. Ang baka diay. Kung baka ang imuong ihalad, sinunog, kinahanglan nga kini laki o walay tatsa adto niya kini ihalad sa pultahan sa tulda nga tagbuanan aron dawaton siya sa Ginoo. Itapion niya ang iyang kamot sa ulo sa mananap nga ihalad og dawaton kini ingon nga halad sa pagpapas sa iyang sala. Unya ihawon niya ang toro nga baka sa atubangan sa Ginoo og ang dugo niini ihalad sa anak ni Aaron nga mga pari ngadto sa Ginoo. Isablig nila ang dugo libot sa halaran nga naa sa pultahan sa tulda nga tagbuanan. Pagkahuman niini panita niya ang iyang halad nga sunugon og hiwaon. Unya maghaling og kalayo ang mga pari nga mga anak ni Aaron diha sa halaran og sugnuran nila kinig kahoy. Salamat sa hangin. Verse 8. Unya ang hiniwa nga halad lakip ang ulo og ang tambok niini ipahiluna sa mga anak ni Aaron nga mga pari diha sa kalayo. Apan hugasan sa naghalad ang sulod sa gininhawa ug ang mga paa niini unya ilakip kini sa pari pagsunog diha sa halaran. Kini usa ka humot nga halad sinunog alang sa Ginoo. Magampo ta igsoon. Ginoo, salamat Lord sa bagong kinabuhi nga imong gihatag kanamo. I-bless ang among pagsimba karon nga makasabot mi Lord unsa ang pagsimba nga makapalipay diha nimo Lord, gibuhat mi nimo dili para lang malipay among kaugalingon kun dili malipay ka labaw sa tanan. Sa tanan namong buhaton Lord, mo trabaho mi mo eskwela og magsimba, hinaot nga nakasimba gid mi nimo Ginoo. Tabangi mi Lord nga dili mi magsigig bagutbot, sigig reklamo sa mga pangitabo karon tungod kay misalig mi nimo nga ikaw magapahiluna gihapon sa imong mga anak ug ikaw ang nagkontrolar sa among mga kinabuhi nining panahona. Matuman ang matuman sa gingon sa Bible ug hinaot Lord nga kami pod padayon nga mga lagad nimo Ginoo magsimba tungod kay hapit na kang mubalik, hinaot nga sadyang mubalik ka Lord, andam gayud mi dili mi magkumpiyansa tungod kay ikaw ang Dios. Wala mi masayod kung ano sa ka mubalik. Amo lang tinguha Lord nga padayon mi nimong lig-unon o tagaag kusog ilabi na sa mga pangitabo karon. I-bless ang imong pagpulong. Ikaw ang Dios magapanalangin sa matag usa, mapuno mi, mabusog mi ug magkakat-on. Amo kang ipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Nasa mong tapad be nga naligo ka. Ang tubag man dayon. Tugnaw gyapon no. Dili man. Aircon kini may gabi bitaw. Char sana all. Okay, so ning kamuntagon. Oh, hilom na. Ako na po nata magstoryanay ha. Okay, ning kamuntagon ang atong isgutan halad nga makapalipay sa Ginoo. Kay ang Leviticus pagsimba man paghalad ni sa Ginoo. Nya dita mag-iskot karon og problema sa gawas sa atong Pilipinas or sa may mga pangitabo karon kay sige na magtanaw. Sige pag gisgot subraan ang atong kakulba o kabalaka. Siguta kung sa atong buhaton para sa Ginoo nining mga panahon na. Amen. Sa matapad nga paminaw og ayo sige panguhit. Unsa ganito halad nga makapalipay sa Ginoo. Kini nga wali igsoon ay tulo ka parts ni siya.
Maghisgot ta og unsay paagi sa paghalad sa Old Testament, ikaduha unsay paagi sa paghalad sa New Testament ug unsay atong paghalad nga buhaton para sa Ginoo. Okay? Tulo ha? Pila kay kabuok? Tulo. Okay, so remember igsoon nga kitang tanan gibuhat ta nga mag-alagad sa Ginoo, magsimba sa Ginoo. Wa ka gibuhat lang para mo eskwela. Wala lang kagibuhat para mo trabaho, para maminyo, say no. Wala lang kagibuhat ana para magduwa. Wala lang, kundi gibuhat ka sa Ginoo para simbahon si Lord sa atong mga kinabuhi. Bisan og daghang pagsulay karon simbahon dapat nato si Lord. Basig min ko ba nga di na ko mosimba kay basin unya og mautan tagas or kanang problema na ganita mosimba pag kita sa Ginoo. Dili nga na igsoon tungod kay gibuhat kang magsimba sa Ginoo. Amen. Kasi mong tapad nga gibuhat lagi ka nga magsimba sa Ginoo. Inasa kay nagagatga na po ng mata to, sinasa nagalupad-lupad. Okay. Sugot ta ha. Sa niagi nga Domingo na nagisgot ang tao makakonek sa Ginoo ug ang Dios makakonek sa tao. Unsa gitong tulo ka buok na pamaagi? Nawa na. Altar, tabernacle og temple. Gibuhat to sa Ginoo para ang tao makakonek sa Ginoo ug ang Dios makakonek sa tao mga igsoon. Karon sa tabernacle na ay trabaho, napabangtanan. Kining trabaho nila walay sweldo. Sa ginahan nga walay sweldo nga trabaho. Pero libre ang ila nga pagkaon, ang ilang yuta, gilang puy-anan. Ang ila lang magtrabaho sila sa pag-alagad sa Ginoo. Sa una, mo na sila gihimo nga kaning pari o kaning mga libita. Tanang mingon pari. Tanang mingon libita. So kaning pari mga igsoon mo na siya representasyon sa Ginoo nga ang tao maghalad sa Ginoo. O niya, siya ang mag-ihaw sa mga mananap, siya ay muduol sa pinakabalaan, magbantay o mag-alagad sa tabernacle. Nya kani mga libita, ang trabaho nila mo ni sila ang mga assistant. Maraba og aning panahon na ako ang pari kitahay, nya si Rick ang libita. Ngana ba? So aning panahon na mo ni trabaho nila igsuon nga kada adlaw silang mag-ihaw, kinakapuyan kanilang trabaho. Kung ako pa ay nagpari sa una, masig mo undang ko. Mag-church member na lang ko, Lord, kay hago oy. Kada adlaw kang mag-ihaw, adlaw o gabi ka mag-ihaw, kaduha sa kadlaw. Kada adlaw kang mudong sa kuan, maghunaw unya, maghalad sa Ginoo, kinakapuyan kaayo. Pero ang ilang pag-alagad sa Ginoo mga igsoon, nindot kaayo og makapalipay tungod kay ilang nasabtan igsoon nga ang Dios mo ay ilang kalipay sa kinabuhi. Nasa mo tapad kinsa may kalipay nimo sa imong kinabuhi? Nga naman, kung ako'y pa, bubuton lagi igsuon ko, ako'y maghalad dire, kapoy gid siya. Pero, may panahon bitaw nga, mag-arrange ko sa setup aning kuan lang, ato ang pagsimba, unya, magdama ko og wali, para Bible study, para prayer meeting, para children's ministry, para discipleship, kapuyan ko. Kapoy, kay magunuhon na ba nga, magsakit na akong matang magsigtanaw sa kuan mag-search unya magunahuna makalabad sa o pero nanamduman ako pa pagtuno ko ani nga mas kapoy ang ilang gibuhat sa una kay kada adlaw man di man ko kada adlaw magamagwali may mga pastor gani nga kada adlaw naa sila buluhaton busy sila na ay mato sila pisuhan mato sila og laing mga lugar inviteon sila magwali pa sa social media. Pero ang ilang paggibuhat na nila, bisag walay sweldo nga madawat, nari love gift nga madawat sa mga tao nga magpasalamat, pero malipayon sila igsuon nga magsimba sa Ginoo. Ano man mao may relasyon nila sa Ginoo mga igsuon. Karon, nako illustrate unya tinambay rin gihapon nga illustration og kanang unsay mga bulhaton. Basic lang, dili na to isgutan ang tibuok nga pangitabo sa tabernacle kun dili mga basic lang nga buhaton sa pari igsuon sa mga libita. Okay? Karon sa unsa may kanang rason nganong kinahanglan maghalad sa Dios? Ano man tong kada adlaw silang maghalad? Sa man ni pastor duwa ra ni or kaning sa ni seremonya ra ni nila or kining gihimo nga tradisyon? So unang rason pagpasalamat sa Ginoo. Tara mingon pagpasalamat sa Ginoo. So kining paghalad nila nagpasalamat sila nga Lord kining nga baka kining nga karnero ikaw gahatag ani mo nang akong iuli nimo. Mao bitaw na mag-offer ta dire. Dili tungod kay nangayos pastor, nang limos, maimpirno mo kung di mo halad. Na may mga simbahan nga istrikto kay sila og kabay paghalad. Ang paghalad freely lang. Unsa naman tumban manggod. Pangalang di.
Okay, praise God, nahilom na gyud. Unsa ganito pag pasalamat nila sa Ginoo mga igsoon. Mo nang muhatag ka diri, hatag lang nimo nga pagpasalamat nga Lord, ikaw ang naghatag ani, akong ihuli nimo. Diba na bay GNT ato padung langit pastor. Okay, yana dito mo ni mag-drive ato padung langit. O dara Lord, mga kwartas imo mga kuan, mga gisi ning uban ani. Dili. Gamiton lang ni para sa simbahan. Ana gud siya na uban gani nga simbahan nga naay porsyento nga para ni pastor, ang uban pod para nya kadi man paigo niya tong kwarta ni. Mo nang mahatag gitanan sa ato ang paniudto diha snack sa mga bata, panggas panirikrek kay dili man ta mga rich, mga poor man ta, di ba? Napabang tanan mura lagi di mo seryoso kay ni sila ba? Para sa kay paghalad pag pasalamat ikaduha pagtabon og pagpasaylo sa sala. Mo ni siya pasalamat ka sa Ginoo ikaduha para ang sala nimo og sa tanang katawhan matabunan og mapasaylo kay kung dili mamatay man tang tanan. Paagi ni para ma-extend ang kinabuhi sa tao, pasayloon ang sala o pagtabon sa sala. Ikatulo, paagi sa relasyon sa Dios o sa tao. Mo ni. Dili lang pagpasalamat sa Ginoo, dili lang pagtabon sa sala. Unsa gani pag relasyon nato sa Ginoo. Ilan ang gidabuhat king anuman para makakonect sila kanunay sa Ginoo. Mo nang kita ganino, malipay ganito makakonect tag wifi. Mas tindot kayo makakonekta sa Ginoo pinagis pag-ampo o pagbasa sa iyang pulong. Kay gusto ni Lord nga makakonect kaniya sa kanunay. Unsa katong tulo gani? Una sa ganito, pagpasalamat, pagtabon o pagpasaylo sa sala unya paagi sa relasyon sa Dios. Karon, akong ihaambi ko nitong beatbox kasi makakuan diha makadala. Yan ako. Plan tubig. Kaning tubig ibutang aridoy. An minis video dili mo gani maglihok-lihok katong video ba ta kanang ra hinahira okay. Ito lang example kanilang basic lang. Ibutang na to igsuon nga kani makitaan ba diha? Makitaan akong kagwapo bitaw buyag. Sige na tanaw si Pit gwapo ka napit no. Sino kaghanga diha gwapo pastor dito bitaw balik ta. Napabang tanan. Okay, sa ibutang na to og tabernacle ni ha. Nakoy picture gisen ninyo tan-awan ninyo para masabtan ninyo kayo. Kanang kintahay mo ni siya ang kanang halaranan. Okay, halaranan ni ha unsa gani ni mga bata? Oh, halaranan. Very good. Kani siya mo ni gitawag nga bronze basin. Ang butang ani tubig, mo ni siya ang nagsud nila sa tabernacle, manghunaw sila libog po kung ano kahangwa gibutang diri aguan. Anong diri sa tubangan pero mobalik ra sila di pagkahuman. Bitaw ang punto ani manghunaw sila nga anuman para mahinluan ang ilaang kinabuhi inagsod nila sa pinakabalaan nga dapit. Sa atong simbahan bitaw sa una di ba nay hunahuanan para ang atong sala mapasaylo. Ikaduha ana nay mga lamisa dito sa picture nga dito mag-ihaw to mga libita, takbason to mga kuan. Basta nga na unya human ana ang mga tambok ug ang unod niya ibutang adto sa halaran para mahimo siyang humot nga insenso sa Ginoo. Paghalad sa Ginoo ba nga na nya katong mga nasa sulod mga tinae, mga asa ba to? Atay adto to siya isunog sa gawas. Nasabtan na to. Nya katong dugo nga giihaw adto, butang to siya saudanan aron nga nagsud sa balaan nga dapit na may kuan dito altar dito nga pahid-pahiran sa kuan. Katong dugo ipahid-pahid sa altar. Kitay altar ni ana, pahid-pahiran para pagpasaylo sa sala sa mga tao. Mo to'y simbolo nila, nagkasanabot ang tanan. Nagsud nila no, manghunaw sila para balaan sila unya, mag-ihaw, ilain ang dugo, ihalat ang unod para humot ng insenso niya musod ang pari nga tos abalaan nga dapit unya ipahid-pahid niya atong altar ang dugo niya mahuman ang pagsimba. Sa usa ka tuig musod siya sa pinakabalaan nga dapit kas alang. Nagkasanabot pa ta mga igsoon. So mo to'y ginabuhat nila kada adlaw sa ilang kinabuhi. Mo to'y paagi nila unsa ganito? Pagpasalamat sa Ginoo. Pagtabon o pagpasaylo sa sala ikatulo para ang ilang koneksyon sa Ginoo magpadayon. Ila tong ginabuhat igsoon kay ilang gibutang sa ilang kinabuhi nga importante ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Kay siya'y naghatag sa ilang panalangin para pagpasaylo sa ilang sala para makonect sila padayon sa Ginoo mga igsoon. Pero kung kuha ani be. Butong gwapo nga laki ganina. Yes, nga oy. Okay, nagkasanabot na ta. Okay, padayon ta igsoon sa mutapad be nga paminaw sa
Ayo sa sigunahuna atong gira. Okay. Karon ang pangutana, unsa nga klaseng halad ang ihalad sa mga pare? Unang-una, dapat mananap. Tanang mingon, mananap. Tanang mingon, animals. Dapat na IS, ha? Okay, kaning animals, rabag kanang YS na to, kay kung ano ba, bad word kuno na. Okay, dapat mananap. Specific rapod nga mananap. Dili shark, dili tiger, dili ingana. Ang i-offer rapod, toro or baka, itong gibasa ganina, toro or baka, karnero, kanding og salampate. Pastor, ano nagkagamay man ang mananap? Tungod kay kung pobre ka kaayo, na ay di man ka kapalit og mga turong baka kay saan silang panahon pagdagan kag mananap dato ka. Nya kung wala kay madakpan, wala kay karnero, turong baka or kanding, ang imong buhaton mamintik kag mananap kaning salampate. Mo na lang imua kay basta kay naay dugo nga muagas. Nagasinabot ta, dapat nganong dapat mananap man kay dapat kapagasan og dugo. Ingon ang Hebreo 9:22, dili mapasaylo ang sala kung dili kapagasan og dugo. Mo nang sige sila ihaw ngano man pag pasaylo sa sala og pagtabon sa ilang sala. Nagkasinabot ta, unsa giti una gani nga requirements? Asa naman mo? Dapat mananap. Okay. Ikaduha igsoon sa tong gibasa ganina, ang dapat ihalad walay apan. Yung matapad, walay apan. Unsa man ni dili buta ang kanding, walay piang, dili dapat piang, walay samad or pilas, unsa ni pilas, walay sakit sa panit, dili deform or naputol ang parte sa lawas. Inagsod nila ana, kitahay ang pamilya nilang aliw ang maghalad nila tidurina. Kanang Aaron, mo na mong ihalad Aaron. Ila pa ng chikon? Uy, piang. Uy, sakto ang tiil. Buta ba? Or, nalibat ang kanding. Di ni pwede ate. Balik ka to, balik. So, yan ang chikon kada adlaw kung ang kuan sakto magyud. Inga na kay stricto. Pagbungi, na may kanding nga bungi. Pagbungi ang kanding or nablibat pa ang kanding, nabuta ba siya or nasamad pa, nawala na ikog or napiang, ganyan ang kanding paglakaw, ganyan na dito. Dili na pwede. Balik na. Mangita na po sila glain. Asa mo gid ani? Inga na kay stricto ang ila nga paghalad sa Ginoo. Unsa giti una dapat mananap kay para pagasag dugo, ikaduha dapat walay apan. Dapat perfect ang ihalad igsoon ngano man. Dapat ang imong ihalad pinakamaayo man sa Ginoo. Di man pwede nga ang imong ihalad sa Ginoo kanang basta balang ano man. Iyang gihatag sa ato the best food. Unsa man imong kinabuhi, ang hangin nga giginhawa kung napanay apan-apan be. Okay, butang na to og usa ka minuto kada adlaw di ka kaginawa. Kay di man the best ang gihatag sa Ginoo. Lord, mutay nako. Pero kay the best man ang gihatag sa Ginoo, hangin walay bayad, ang kinabuhi walay bayad, ang pagkaon na walay bayad. Pero ang punto mga igsoon, gahatag si Lord sa imo og the best, mo nang muhatag pug ka og the best para sa Ginoo. Amen. Ato sa pakpakan si Lord para di ka katugon. Ang problema igsoon, ang halad sa Old Testament walay kasiguraduhan ngano man ang ilang paghalad balik-balik ug walay katapusan. Temporary lang ang ilang sakripisyo sa mananap ug dili makakuha sa espirituhanong sala. Naay problema ang Old Testament. Ngano man balik-balik man sila maghalad. Mo lagi na og balik-balik mahurot ang mga mananap. Wala na karnero, wala na kanding, mamintik na sila og kuan didto. Salampate, mahurot nagsalampate, maya na pod, maya unsa alimukon na pod. Mahurot ng mga langgam, magadagan ng tamo ng dili pwede. Temporary na pod ang sakripisyo sa mananap kay kada adlaw silang maghalad, nya dili makuha ang espirituhanong sala. Kaning sala ang atong bayran sa una, kuan ni siya alang lang sa atong kinabuhi karon pero kanang espiritual nga sala dili gid igsuon makuha. So balikon nako ha. Nganong kinahanglan maghalad sila sa Dios para makasabot kitag ayo. Pagpasalamat sa Ginoo, pagtabon sa pagpasaylo sa sala, paagi sa relasyon sa Ginoo. Ang dapat ihalad sa ganito, dapat mananap kapagasag dugo, dapat walay apan or depekto, ikatulo dapat ang pari remusod sa paghalad. Ikapat igsoon, ang halad walay kasiguraduan kay balik-balik, temporary o dili makapasaylo sa espirituhanong sala. Ibutang na to og kaning kato sa una mao pagsimba na to karon. Kapuya
Nakita sa Dios unsa ka miserable, unsa ka walay pulos ug unsa ka limitado ang ilang ginabuhat igsuon sa una mo nang naay good news. Mo na ang New Testament gitawag siya good news or maayong balita nganuman naa may puli sa ilang paagi kaniadto. Napabang tanan pipil sa mga padayon sa katulog. So sa una mga igsoon, bad news siya nganuman balik-balik temporary o dili makapasaylo sa sala. Pero salamat kay sa New Testament, Mateo, Mark, Luke, John, diha gisuwat ang maayong balita. Unsa ning maayong balita? Ang pagkatao ni Kristo, ang iya ang pagkamatay, gilubong na banaw siya mo nang gitawag siya maayong balita. Diha makit-an nimo ang istorya sa Ginoo. Mangutana ka pastor, unsa may akong dapat basahon kung bago pa ko nangalagad sa Ginoo? Basahan ang upat ka ebanghelyo. Nganuman, ang relasyon nimo sa Ginoo ang iyong dapat nimong unahon. Kaya kung di ka kasabot sa imong relasyon sa Ginoo, kaning mga paghalad, kaning Leviticus, Exodus, Genesis, wala ni pulos nimo kaning Revelation kung wa ka kasabot sa imong relasyon sa Ginoo. Amen? Di pwede nga akong asawa magminyo mi tungod kay dato siya. Mo apas akong unahon akong pag-getting to know each other niya, di ba? Kaya kung makailan ako niya, magkasinabot na mi nagpuyo na mo. Kaya what if kung nanguyab ra ko niya kay gwapa siya kayo? Gwapa man pod, di ba? Di mo agree si Petra, oh. Di ba? Mori apas na ko niya kay gwapa siya, dato siya, pero pag kami niyo na namo, tingan ako kay di na siya motingog. Kay gisugo ko niya og pa-flash sa CR unya, wala ko gi-flash. Ano di ka motingog? Sa sanga na kong nabuhat. Sa tungluton, di na siya motingog. Ano ka? Kaya nga naman wako kahila niya. Ano man, basta ang babae, gani pagsuguon ka niya, o di ka mo tuman, di na siya mo tingog. So, may mga nakabantay mo na, di na mo tingog. Ano ka doon? Sugo ka na ko, di wala ka mo buhata. Timan lagi mga lalaki mo nang pagmama, gani mo sugo, timan yun na. Tumanag yun na dito, kaya di na mo tingog, bitaw. Balik sa tang. Mangigo ni pastors mga babae. Ang punto na ko ba? Napabangtanan, nga dapat maila-ila na ko akong asawa. Nga naman, para malipayon ang among kinabuhi. Karon dapat kung ingana tay suod dapat maila-ila nimo unsa ka maayo si Lord sa pamaagi ni Kristo nganuman si Kristo ang halad nga makapalipay sa Ginoo. Kay katong tanan nga gi-require sa Old Testament gitapos tanan ni Kristo. Grabe no? Pila ka halad to? Mananap na ay dugo, walay tatsa, pagpasaylo sa sala, pagpasalamat sa Ginoo para mapadayon ang connection sa Ginoo tanan. Pare katong tanang requirements, si Kristo ang nag-fulfill tanan. Asa ka ana, tanan, sa tanan nga gibuhat mo sa una, usara di kinahanglan. So, mo ni Hisor atong isugutan, tulo ka rason nga nung si Kristo ang halad nga makapalipay sa Ginoo. Anam na bang tanan? Nasa tapat ang pangutana. Seryoso mo gun mo kayo, ba mo na nga to pakataon gamay. Okay, ito sa pagpakan si Lord Beck. Thrilling yung salidag sa lugar ba? Okay, number 1, nganong si Kristo ang pinaka-the best nga halad nga makapalipay sa Ginoo kay wala siya apan or sala. Ingon ang Bible sa 1 Peter 1:19 atong basahon na. Kay si Kristo gisimbolo siya nga espiritual nga karnero nga gihalad ngadto sa Ginoo. Ang ayan siya kay perfect siya, walay depekto sama sa animals nga offering sa Old Testament. 1 Peter sakto gid ate nga Pedro ang imong nabana ate. Kasi Pedro sikat gid kayo sa Bible. Oh? Suki kini Pedro sa Bible. 1 Peter 1:19. Okay, ingon og amin kung naana. Pero sa pikas wala pa katuod. Masig na masahero to. Unang Pedro 1:19. Sa kuha lagi ninyo 304 sa New Testament. Kamuha ay sa mo paguyab-uyab kung mo katuod sa Bible ha. Okay, 1 Peter 1:19 ana. Okay, ato sa basahon parita madugay, apas lang unya. Ingon ang Bible, giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero nga walay buling o
mansa. Okay, hangad sa ni pastor, ang requirement sa Old Testament dapat walay apan, walay mansa, walay depikto. Si Kristo gisimbolo nga espiritual nga karnero mga igsoon. Ang ngayan siyang ihalad nga numan, perfect siya. Wala siya sala. Asa na? Siya may gaaway nimo. Now, ang pangutana, kung ikaw ang ihalad sa Ginoo, ang ngayan ba kang ihalad? Dili ka na matay sala. Mao bitaw na nga dili lagi ka makaadto sa langit, dili ka mapasaylo sa Ginoo kung maninuod ka sa Ginoo. Kaya ang atong binuhatan, buling ragid na atubangan sa Dios. Pasalamat ra nimo na sa Ginoo pero ayaw buhatan nga ako ning buhaton para malangit ko, para mapasaylo ko dili gid na bisag unsaon nimo kaysa King James ang kanang buling diha kanang bisitas babaye. Ing anak kahugaw ang atong binuhatan nga abi na tog maayo pero hugaw di ay manang di ta angayan mo nang mutuo ka ni Kristo nga naman siya ang angayan nga ihalad kay wala say depekto, wala say sala mga igsoon. Hinumdumi nga kitang tanang utangan sa Dios sa kamatayon sa impierno pero siya may mingbayad, iyang dugo ang iyang gilukat para mga Bible study na mo gahapon nga sa una naulipon ka sa kaaway pero gilukat ka sa Ginoo pinaagi sa iyang bililhong dugo. Dugo niya ang naglukat nimo. Dili ang imong binuhatan. Amen. Dili ang ato ang pagsimba, dili ang atong pagpangadji, dili atong pagduol sa pari o unsa pa ng mga binuhatan nga para nimo makapasaylo, dili ang dugo ni Kristo mga igsoon. Wala atay ikabayad kay di na to kayang ibayran ang atong sala ngadto sa Ginoo nang siya ang nagbayad para nato. Sama siya sa karnero. Inosente ka ta karnero no? Ikaw unta ang mamatay kay ikaw may nakasala. Ang karnero tan walay labot. Ding bato, di bitaw, ding, ikaw akong kanding ba? Ikaw akong ihala ding, ulit kanding. Kung ako'y sala, kung ako'y kanding mulingod ko, nga naman, kanding ba ako? Ang tao nakasalangan nung si kanding man si pangimungtan. Di ba? Ang baka man si pangimungtan, nga way labot ang baka tao. Nadamay taon siya, miski ang tao nakasala, asa ka na, si Kristo, siya wala siya isa. Kung pwede pa lang, ikaw ray pakamatay at Gio. Rodnel, ikaw ray palansang at pa-impirno kay ikaw ang nakasa. Anong labuton mong kunin mo, pingon si Lord, akong anak, akong gihatag. Ikaw kung natisilin, imong anak may sakripisyo, kaya ni mo, dili, oy. Hilak ang gadi ka makasakit ang atong anak sa muntag, mamatay, imong, pastor, akong ihatag akong anak, basta para ang atong sala mapasaylo. Dili na, lisod na. Munang grabe si Lord, kay bisag wala sa sayop, siya ang gipakasayop sa Ginoo igsoon. Nganuman, tungod kay gihigugma ta pa kayo. Ingana ang gugma sa Ginoo. Manawara kasabot sa gugma sa Ginoo ang imong pagsimba wala pod. Walay nindot nga pagsakripisyo. Ingon ang Bible sa gospel nga si Mary Magdalene usa ka prostitute. Unsa man ang prostitute bayaran. Sa time nga nakaila siya sa Ginoo iyang gibubo ang iyang pahumot nga mahalon kaayo. 500,000 ang kantidad sa pahumot. Iyang gibo-bo. Iya tong gigamit para papahumot sa iyang lawas para dagan kay lalaki nga muduol niya. Pero kung saya gibuhat gihurot niya sa Ginoo tanan. Sayanga. Mo na ingon ang si Simon Pedro, sayanga pa na may paghihatag lang na sa mga pobre. Ino man tungod sa kamahal. Pero wa niya gihimo nga mahal to nga perfume nga naman ang para niya tungod kay nakasabot siyang gipasaylo siya sa Ginoo. Dili importante nga makakwarta siya, ang importante nga gipasaylo siya sa Ginoo. Grabe. Munang walay problema kung mahurot ang pinakamahal nga pahumot nga naman nakasabot siya sa gugma sa Ginoo sa iyang nga naman ingon ang Bible pag nakasabot kang gipasaylo sa Ginoo ang grabe nimong sala, ang imong pagigugma po sa Ginoo grabe kayo. Muna kita mga igsoon, dili ta malipayon magsimba sa Ginoo nga naman nakasabot mo tang gamay ra kung salaman. Nangawat ra man kog 5 ni Mama Dorina, musupak ra man ko niya usahay, mangawat ra man ko niya. Dili si Cyril ayo dingian ninyo salik Dorina basta ni si Aliw. Basta hindi wa diri oy na didto. Sumbong mo na si pastor gaingon nga ikaw Kuya Wilfred ay may nga naabas. Sampol man. Amo jud kadili mulingit mo dayon. Mga judger kay mo. Inang tapat ay pag-judger. Okay, number 2, igsoon ng anong si Kristo ang
the best nga halad nga makapalipay sa Ginoo nga naman. Hingpit, unsa may laing Bisaya sa hingpit ha? Murag sure, murag ana ba? Sure ang iyang sakripisyo sa pagwagtang sa sala sa makausa hangtod sa katakhanturan. Ang paghalad sa una, unsa ganito, usa ka adlaw lang makapasaylo sa sala. Okay, kasa lang ha. Inagkaugma, lain na pong halad, anang adlaw ra pud ka mapasaylo, pero si Kristo kausa siyang gihalad, ang iyang dugo magpasaylo sa tanan. Taas kayo. Hangtod matapos ning kalibutan na. Oh, grabe palabaw na puro pastor. Dugo ra niya nakapasaylo. Okay, Dios man siya. Dili man nimo sa malimitahan kay Ginoo man siya. Ang dugo sa karnero taman lang anang adlaw. Pero ang dugo ni Kristo taman hangtod mamatay ka. Lingi among tapad, hangtod mamatay ka. Simbak ko pito ka bungtod. Nga na pud ka dito, no? Nga naman, ingon ang Hebreo 10. Abli na pud tabi ato ta ni Hebreo. Si Hebreo. Okay, nasa page okay, na 200 ka pen 292. Naman tas Hebreo 10. Ato ning basahon na kay para makasabot gid mo. Nga di na kinahanglan halad-hala, di na kinahanglan og dol-duol pa ka sa tawo nga pasaylo sa imong sala. Kini epekto gid ni mo ni hingpit nga magwagtang sa atong mga sala. Okay, Hebreo 10 diha sa 8. Sabta ni ha. Kay kita na ba magbasa? Unsa may sabta nimo? Siya pastor balik. Read with comprehension. Matod pa sa tong English teacher. Sabta ang imong gibasa. Okay? Kung di mo kasabot, pasabton ta mo. Ingon ng verse 8 sa Hebrews 10. Una sa tanan, miingon siya, dili ka gusto og mahimuot sa mga sakripisyo og mga halad nga mananap. Dili mga halad sa mananap ang imong gipangayo aron sunugon dito sa halaran og dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Kining tanan nga mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Hangad sa ni pastor, kay posa diha sa verse 9. Unsay gingon ni Lord, dili na malipay siya sa sakripisyo nga halad. Dili na siya malipay mananap. Unsa na may yang gikalipay? Verse 9. Unya miingon siya, ania ako si Jesus na. Ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Wala ni pulos tong sakripisyo sa una. Verse 10. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon, lawas sa makausa lamang og alang sa tanang panahon. Ang atong sala sa tibuok tawo sa kalibutan na pasaylo. Nya katong halad niya, kausara niya gahalad hangtod sa hangtod. Ang sala nimo kaniadto karon og sa moabot gipasaylo niya. Verse 11. Adlaw-adlaw ang matagpari nga Hudiyo nagbuhat sa iyang relihiyosong tulumanon og nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyoha dili gayod magwagtang sa sala. Klaro. Katong sakripisyo sa pari sa una sa mananap dili magwagtang gyud kausa na kaadlaw pero di gyud hangtod-hangtod. Verse 12. Apan si Kristo naghalad og pila ka sakripisyo? Usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyo wa epektibo hangtod na gayod sa kahangturan. Ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Last nga verse. Verse 13 dito, nagulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaawa himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Verse 14, last verse. Busa, pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan katong nahinuan sa sala. Hangad ni pastor. So klaro na ba? Ang pagpasayl ang iyang paghalad siyang kinabuhi igsoon, hingpit og epektibo nga magwagtang sa sala sa tanang tawo og dili lang anang panahona kun dili hangtod sa hangtod mga igsoon. Mauna nga
Pag musimba ta sa Ginoo, wala na yung hunahunaw kamot. Wala na. Kung mga kagpasaylo, wala na yung duol-duol sa usa ka tawo nga para ang imong sala mapasaylo, wala na. Kaya wala na may pari gi-require aning karong mga panahona. Sorry to say sa New Testament wala na kinahanglan og pari nga mohalad, wala na halad, wala na kinahanglan nga moduol ka sa usa ka tawo para makonektar ang imong pagpasaylo sa Ginoo kun dili tungod ra gid ni Kristo. Maningon ng 1 John 1:9, kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, matinud-anon siyang mopasaylo sa tanan natong kalapasan. Atong pakpakan si Lord be. Woo! Salamat sa Ginoo kay di na ka magaguhago. Inag Semana Santa hapit na ra taon manang amo. Wala mo na ko suwaya ha. Pero ayaw na ta mo pagbagtas-bagtas, magana-ana pa mo didto. Wala na to. Wala na tayo mag-ana-ana. Mag-TikTok, Pastor. Wala na yung magdungdong, magbagtas pa dong sa cross. Ay, salamat kay napasaylo akong sala. Ay, kasara di mapasaylo mong sala. Kay kasara mong ka mong bagtas. Pero ayaw na itong buhata. In town, musimba na ka sa Ginoo nga naman pagpasalamat ni mo sa Ginoo. Kay wala na ka, di na ka maghago-hago. Wala kay sakramentong buhaton, wala na kay pangajian imong kalag. Dili na gid na, sorry to say, but sa Bible, wala na gid na tanan. Ang imo lang buhaton mutuo ka ni Kristo ng imong Ginoo ug manluluwas. Ang imong sala mapasaylo ang Bible study kaghapon sa ato pa pastor magpakasala na dita kay suman libre naman ang pagpasaylo. Dili nagsugo ang Ginoo nga dapat magbalaan ta. Unsa maning balaan kanang imong himuon ang imong kinabuhi nga makapahimaya sa Ginoo. Di pasabot nga magpakasala na ka kay grasya ni Lord magpasapa ka. Igor buto ta musturya sa Ginoo. Ang pagpangayog pasaylo sa Ginoo dili na siya pagsulti lang sa imong sayop, kundi pagtalikod sa imong sala. Amen. Namo tapad ba nga ayaw lagi sige pangayog pasaylo, talikdi ang sala. So nagkasinabot patang tanan. Amen. Verse 3. Ikatulong nga rason igsoon nganong si Kristo ang pinakadabes nga halag nga makapalipay sa Ginoo nga naman paigo or insakto ang iyang sakripisyo sa pagwagtang sa sala sa kalibutan. Ganina, makawagtang siya sa sala sa hangtod, pero karon specific ng giingon nga ang tanang sala sa tao mapasaylo niya. Kaya sa una kay Hudiyo ra may mga pasaylo, specific ra man anang templuha gayon kung ibutang ana be, ang taga Pilipinas mo biyahe pa sa kuan. Mo biyahe pa sa Jerusalem. Ang atong pamiliti gini nga di gini kaigo padong sa Tagbilaran. Bubiyahe pa ka dito, niya nagagira dito Iran o Israel, pang nabutuhan. Atay ka, wag ka kahalad, impyerno na nung ka. Hallelujah, no? Ingon ang 1 John chapter 2, verse 2. Okay, usa lang ka verse. Daghan nga verse jud, pero usa lang jud kay, di man ni Bible study. Mahurot niya atong time, maniuhoton tanang verse nga nag-ingon. 1 John chapter 2, verse 2. Oh, ani, silingan ni silang Pedro, te. Oh, nay, kaduhang Pedro, sa unang Juan. Di po na sila igsuon, ha? Og triplets imong anak. Oh, First John. Ano sa second John, maniudto na ta. Okay, page. Asa man nga page, ha? Sa pastor doy. 314 or 313 ba na? 1 John chapter 2, verse 2. Nana. Usare, may tingog. Usare, nakatuod na. Papa, okay, atong basahon ko na be, suway. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala og dili lang kay ato ra kundi ang mga sala usab sa tanang tawo. Okay? So dili salamat sa Ginoo kay dili ra ang Israel ang Hudiyo ang mapasaylo sila kundi kitang tanan. Imo lagi to kung magbiyahe pa tag Jerusalem layo sila gani nga magbagtas sila 7 ka adlaw usa pa makasimba ang ubang mga tawo to. Samot na kita, mag-usan jet, asa ka na padung, no? Usan jet, may makasakyan na to, ana. Maghunong-hunong siguro ta, kaya dagan patagkapitan, pero salamat sa Ginoo kay si Kristo, halad nga makapalipay sa Ginoo kay ang iyang paghalad sa cross, mga igsoon, ang tanang sala sa Hudiyo, og sala igsoon nato nga mga taga Pilipinas, og tanang tibuok kalibutan. Asa ka na? Di na kakinhangan mo nang wala na lagi, mo nang musod ka dire, asa may tubig diri atong hunawanan kay kuan. Kaya ato mong kung naanda na mingon manggod nga doy ngano wala kagasimba. Akong ipangutana. Ingon manggod tong kuan nga dili kuno ni tinuod nga simbahan. Dili kuno ni tinuod nga pagsimba kay wala kuno toy kanon-kanon nga kanang hostiyas, wala kunoy
hunawanan, nga na ba? Ano ba? Kay ang ilang pagtuo mong God, ako mong ingon na kaning manggong kalawat sa ato nga simbahan, ang ilang simbolo ana pagsakripisyo sa lawas ni Kristo. So kuan na siya aktual nga pagsakripisyo sa ato pa kada misa magsakripisyo sila balik sa lawas ni Kristo. Nya ingon Bible kausar man, di ba? So di na kinahanglan maghalad pa kag sakripisyo mo nang wala na diri. Wala natay gitawag nga communion. Kuan lang na siya simbolo lang na siya pagpasalamat nato sa Ginoo. Manang sa amo nga sa Presbyterian or sa bang simbahan, bread ra na siya. Kay bread may giingon sa Bible, simbolo sa lawas ni Kristo nga gipikas, gihalad sa cross, unya katong wine or Welch man nga mua ka ng grapes sa bitaw nga di makahubog. Mo nay dugo ni Kristo nga nagpasaylo sa atong mga sala. Wala na kinahanglan nga na mo nang kaning atong simbahan di tinuod ni. Tinuod ni ayo mo kada tinuod lagi ni kay wala may mga imahe diri, wala may hinuwanan, wala may kalawat ni nagkuan wala man. Ilaa po ng pagsimba pero ang atong pagsimba tinuod ni kay nga naman mo may gingon sa Bible. Di pud pwede nga kay pagsimba baya si Kristo man ang gisimba. Dili lagi sa simbahan ang pagsimba kaya ang simbahan sa una balay ganilang simbahan. Sa Book of Acts, nahimo lang ning simbahan para makomportable ta. Ano yung simba na to tinuod ni? Nga naman, ang pagsimba man, pag-awit o galawiton sa Ginoo, ingon ng Salmo, di ba? Ingon ng Bible pod nga magwali sa pulong sa Ginoo. Pagsimba na ni, di ba? Ang ilang pagsimba, lahi ang ilang pagsimba, ni uban nga magsimba, nga maghiwa-hiwa dito, ang uban, hilom na kay magsimba, mangluhod. Kita nga na, mo po ilang pagsimba. Ilaapod na, kung maghimo pa sila mga sakramento, sakripisyo, ilaapod na. Pero sa Bible, nag-ingon, wala na tong tanan. Musod ka ni simbahan na, mga ikapasaylo sa Ginoo, aron si Lord, malipay nga magtanaw nimo igsoon, na magsimba. Awit ka sa Ginoo, kung problemado ka, ayaw katawa. Hilag, ikaw ang tunay na Diyos. Ano man, hanggang utang. Or wanay uwil sunod nga semana, wanay kasulid. Tapat kailanman. Pero nagtuo ka nga si Kristo, in control of everything, magsimba ka, ikaw ang tunay na Dios. Makasimba pa kami sunod tuig ron, taon Ginoo. Nga naro ko nakasimple ang pagsimba, pag-awit sa Ginoo, paminaw sa pulong sa Ginoo. O kung sa ganito, ang gisimba nga atong Ginoo. So mo ni importante. Karon, aritas unsay dapat nimong bugbog din nga verse. Ako ning giwali. Romans 12, mo ni favorite verse para sa atong missionary. Amin ha. Si Reb. Ikapoy to si Reb Dongdong ari ba? O Roma. Roma kay sa Bisaya Roma man eh. Sa mo gadali lagi. Roma 12, page 207. Naitulo ka pagsimba diha nga dapat atong isimba sa Ginoo igsoon. Dapat atong buhaton. Roma 12, verse 1 lang, verse 1. Busa mga igsoon atong basahon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. Sa giniuna buhing halad. Balaan ikaduha og makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba ang angay ninyong ihalad. Hangad sa ni pastor. Sa atong pagsimba, natin simbang kada Domingo, no? Naiban nga Merkules, ingana ang simba nila. Musulta sa simbahan, mag-awit ta, unya magminaw pulong sa Ginoo. Pero ang pagsimba, dili lang taman, ana. Ang pagsimba, unsay gibuhat nimo sa kada adlaw sa imong kinabuhi. Kaya abi na to, nakasimbag ko sa Ginoo atong Domingo, ha, oy? How about sa imong Lunes o Sabado? Sa Pastor Galibog ko pastor sa ato pa magsimba mis balay na mo dili man kanang imong tanang gibuhat pagsimba na so ato ni pasabto nig sunog ngano ha ingon si Lord sa dakong kaluoy nga gipakita sa unsa may dakong kaluoy gipakita niya nalimot ko pastor unsa may dakong kaluoy gipakita niya gihalad niya ang usa ka sakripisyo nga si Kristo bayad sa sala natong tanan bayad sa sala nato hangtod sa hangtod o perpekto siyang halad mo to'y dakong kaluoy kay kung wala pa sa nagpalangsang sa cross maimpirno ka dili lang ka mapriso maimpirno ka okay mo nang ingon si Lord akong hangyo ninyo in town kay gikaluyan man mos Ginoo amen
Munang pagsimbang imong ihalad. Unsay una, buhi. Tanan mo ingon buhi. Unsa man ang buhi nga pagsimba, pastor? Kana bang naa kay kalipay? O the best ang imong paghalad sa Ginoo. Sa imong pagsimba ganina, di man pud pwede maglingin-lingis, pastor kinsa tong gasimbag tinuod. Igo na kaniun niya, abe iwa gasimbag tinuod kani. Ako, gasimba po kung focus na ko, gatanaw ko sa chords, gamemorize ko sa kanta, gapiyong ko nga naman, ang pagsimba sa Ginoo man. Si sabat na magpiyong na siya. Ang uban usahay mag-ana siya, uban gani mga worship leader. Oy, nang sama mo patay gasimba. Dasigon gani nang uban nga naman ang pagsimba sa Ginoo buhi. Kanang na kay kalipay ba? So man ang tungod kay wa man gud ka-connect sa Ginoo, man ang wa kay kalipay mo simba kanang depende man po na kay mo taga-judge og pastor ang kasing-kasing gitan-aw si Ginoo. Abitaw. Problema na pero nga masag the best. Buhi man. Amen. Kung ikaw kung mag-basketball, mga lalaki, mag-basketball, nabay mag-basketball. Pasa, itsa na. Nabay nga na, magduwa. Magduwa mo og email, nabay nga na. Napatay ko, agay. Ikapoy ako, mag-charge ako. Nabay, magduwa nga na. Wala. Mabalik ka nag-cellphone tungkol sa kalagot. Pagtakik-takik gini, Gaduwa si Cyril, gapon og si Yinging, lipayan nila, oy. Kuya, bayot. Lipay kay sila nga naman ang ilang pagduwa, buhi. Nakasinabot na lagi tang tanan. Manang kami gagitar diri si Satwa, ingon ito nga, ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman. O gagitar ko dito nga na, manahunong na. Di ba, why nga nagasimba ganina? Mabito nang gi-encourage na ko ang mga music team, memorize sa ang chords, memorize sa ang kanta, pamilyar ang mga pagkuan nga naman para makasimba kas Ginoo. Ya ako sa una mag-drums, mga na kanunay singko na ko kay siko focus sa drums. Karon akong gi-familiarize, gaampo ko sa Ginoo, sige kog practice para makapiyong ko, para makaawit ko sa kanta kay ang pagsimba buhi. Manang si mawit na lyrics, atong lyrics dito. Pero kana nga lyrics, walay pulos na kung wala ka ka-memorize. Munang dapat memorize ninyo ako itong gihatag ang mga kanta para makakanta mo daan. At least inagsimba ninyo, lami kay nagsimba, buhi kayo. Iwa ka ka-memorize, okay ra na. Pero kadugayan ni mong kanta, 5 ka katoy ka kanta ng kanta hagay nga nagipong ka. Gagitar ka nga, wa ka memorize sa chords. Wa ka kibaw. Dapat makaibaw na ka nga naman ang pagsimba buhi. Igsoon mo tapad be, buhi ang pagsimba sa Ginoo. Kada adlaw nimong buluhaton, maglaba ka, muskwela ka, mo trabaho ka dapat buhi pod. Kapoy man jud magtrabaho, si biyahe no? Biyahe kapoy jud ni dapat ang imong pagsimba. Lord, ako ning buhing paghalad nimo Ginoo. Dapat malipayon ko mainom kog Cobra energy drink. Kuwang na. Dapat na kay kalipay igsoon, Lord. Kapoy man ning muskwela pero mangapi ko Lord. Ayaw. Magtuon ko Lord kay pagsimba na ko ning buhi para nimo. Ay si pasalig pangapi kay kantahan kanay ko kumarti kung wala ka anaan kaniya. Unsa gito una nga pagsimba? Buhi nga pagsimba. Ina mo tapad be, buhi palagi ka. Ngisi pod. Kay usahay basig nagpaminaw sa wali patay na. Dito. Mabit na pukawon mo na ko, pikpikay. Among tapad, kigingan na, among diri ko do. Klaro kayo, eh. Klaro kayo sa CCTV. Matod pa ni Reb. Yung di mo pukawon, di na mo kasimba sa Ginoo. May nato, amen! Gamin ka diya, nag-circle na tanan. Ano? Yan akong classmate sa una, si Pastor Alwin, ilang mian, hingatugon. Mga ano nga sila, eh. Naglasing nga dito. So, di man mubadlong ito mga maestro. Niya makitrag ng mata na. Amen, amen. Sa kaklase ga, amen, amen. Nang delikado na igsoon. Kaya di ka kasimba na. Titi kasi patapat ay katulog. Kaya ito pagsimba buhi. Amen? Ako po pagwali na po, dapat the best ang pagwali. Kaya kung, what if yung boring kayong gawali, be? Kaya mahuman. Samot ako. Muna pagkataon mo na ako, kaya ron, at least pamakalimot mo, sigira sa Iran. Okay? Buhing halad.
Okay, kaduha nga pagsimba, balaan. Tara mingon balaan. Unsa man ning balaan? Nangutana ko nila sa Bible study ka, unsa ning balaan? Kanang Dios nun pastor, kaning usahay kanang uban mingon sila nga kanang mudi makabuo og baso ba kanang atong panuot, formal kaayo, kanang atong pagsulti, pahiluna kaayo. Ano bang mangluhod kita? Mamo kuno na balaan para nila. Ang suot kinabalaanan, ang pagsulti balaan, atubangan sa tao maayo kaayo. Kanang di gud kasala ba kani si pastor kaning mga pare kaning mga pastor di gid ni sila kasala. Mga buutan damo ni sila. Dili tan not me. Ato pa nila, mo kahibaw kay ang pagsimba, ang pagsuot nga balaan, ang pagpahiluna sa pag-istorya, ang pagporma diri sa tubangan, pagwali sa tubangan sa mga tao dili na sukod sa pagkabalaan igsuon kay ang balaan putli nga kasing-kasing sa Ginoo. Amen. Ang pagkabalaan igsuon mo ni paglikay nimo sa sala o pagbuhat sa makapalipay sa Ginoo. Kay bisan pag maayo kita balaan kita pagsimba dire. Nga inagingon sa gawali luhut ta ditso nya dapat pagsaba-saba kay balaan ang Ginoo. Na gani sa simbahan nga katong anak kay ang ayang sapatos. Wait. Nainsulto ang gawali. Pagawsa na. Kaya ang atong pagsimba, balaan. Nalagot. Matayo sabi ito, magdaganda ito, mga anak, may mo, pastor, simba ta. Iwa, nga na, usay tayo, kay sakto man po na. Dapat formal, pero ang bata, man ang usay, di na ko badlungon ng bata, kung dagandagan siya rin simbahan, kay, uy, pagdungdung, anak, kay balaan, nga dapat. Ang pastor ay makatunob dire. Yung matunog ka rin stage, mamatay ka din nga na, oy, grabe na po ka na. Sabahan nga na, ako ka ng balaan ka, ayaw gunit na ng gitarahan na, kay ka nang maggunit, anak, dapat walay sala, nagiguha. Nga na, ang lang balaan. Pero ang balaan sa ganito, putli ang atong kasing-kasing. Di naman ka manghunaw diha, pero unsa ang imong kasing-kasing kung musimba ka? Sure, lagi ka nga imong kasing-kasing putli. Maabot na yung nagsimba, lagi dire, dapat mangayo kag pasaylo. Ayaw sa pagchika-chika sa ubang tao. Lingkod sa diha, Lord. Salamat kinakaabot mi diri nga safety, Lord. Pasaylo ako, Lord, kay gaaway mami sa akong asawa ron. Nalabay nako ang plato Ginoo nabuak pa jud. Tag 200 ra butong usad to, Lord. Or kintahay nakasukol ba kung mama Dorina si Cyril na pod. Nakasukol ba kung mama Tata, Lord. Taon nakasukol nakabalikas sa budyo ko pasaylo at taon ko, Lord. Magsimba gipon ko nimo taon Ginoo. Ano nga na ba? Di pwede nang simba. Yes, si Lord, maayos siya, gracious siya, pero respetuon po nato siya sa pamaagi nga, mangayo tagpasaylo sa Ginoo. Mabita na yun si ng worship leader, igsuon, focus, pangayo sa pasaylo sa Ginoo, kaya ang pagsimba sa Dios dapat balaan. Mga kadadaw ni mong buhaton, mga ikagpasaylo sa Ginoo, mag-drive kag motor, kaaway, mo sa asawa ron, Lord. Siluatan ko, Lord, kaya basig mabangga ko tang anita. Di ay paningana, ngay kag pasaylo sa Ginoo, sa unsay imong gibuhat, nakasala ka, pangay pasaylo. Dili na kinahanglan mo dong pagkasimbahan. Dili na. Haylo ka sa Ginoo, Lord, saylo ako, Lord. Ngano man ang pagsimba sa Ginoo balaan man igsuon. Amen. Ang tax collector o ang pariseo ingon siya, di ko parihaan ni Lord. Sige kog simba nimo, sige kog hatag ka na pulo, dire para aning tawhana himayi kaayo, makasasala. Pero ingon ang pariseo, ingon ang tax collector, gapokpok sa iyang dughan. Nangayog pasaylo sa Ginoo. Ngano man nakakita siya nga, Lord, dili ko ang ngayan moduol sa imo kay makasasala ko. Amen? Napa bang tanan? Imo bang gipakita sa mga una bisan ako nga pastor, di ko pwede manghinambog ninyo oy. Nga maayo kong tao. Before mi magsimba, usahay magka misunderstanding sa asawa, ngay may pasaylo sa sagusa. Dili man okay pa maamong pagbati, pero at least ba nga ang pagsimba makapalipay sa Ginoo. Kung dili pa magka-okay, manang mulingkod ko diha, magampo jud ko unang ano man dili man sa ako ang ability, makasasala ko Lord, pero gipagitar ko nimo, gipawali ko nimo. Dapat ang mo respeto sa Ginoo sa pagsimba nga balaan. Amen. Ikatulo, mahuman na kita. Tipika sa mong tapat nga alas 11 na. Namatay na sila. Okay, ikatulo nga pagsimba makapahimuot sa Ginoo. Unsa man ni makapahimuot ka na malipay siya bangay nagtan-aw niya nato magngisi siya. Duta to ni si kuan simba oy kay bisag nayabag kay simba gyapon sa Ginoo. Ana ba malipay si Lord nga dili na di pasabot nga muhilak lang ka. Grabe nalipay jud ko kay minghito jud ning sipo ni pastor.
Dili lang ning ang imong suot maayo, dili lang kusog ka mo pakpak mo sayaw, pero dapat nimong buhaton kay the best man. Pero dapat igsoon malipay pud si Lord. So, unsang pamagi igsoon nga bisan sa tago, bisan sa imong panimalay, bisan ikaw sa imong kasing-kasing nagtan-aw si Lord sa imong kasing-kasing nga ang imong kasing-kasing putli at tubangan sa Ginoo. Ya sakto man ang the best sa imong pagsimba sa Ginoo, pero kumusta ka ang imong pag kinabuhi sa imong pamilya, sa imong trabahoan ug sa imong personal nga kinabuhi, nalipay ba ka siya? Kaya dili man ni sa simbahan ng lagi ang pagsimba kun dili sa kada adlaw mga igsoon. Amen. Hinaot nga sa tong pagsimba the best balaan sa Ginoo niya, malipay pud ang Ginoo mga igsoon. Ang imong kasing-kasing gyud nga nakakonektar sa Ginoo ba. Kay basig isa kas kamot diha ganun na kas giras Iran. Ang imo kaayo ga TikTok ka diha imong na kay nasa ting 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 gamon ang ganana ka dito. Ayun natapat pamilya yun ang stepping. TikTok ni mong una-una. Jesus, mag-aawitan ka, Diyos sa balaan. TikTok man ha? Wala ka kasimba, wala sa nalipay ni mo. TikTok, gani ka diya. Pero ako, kasayakan nga sayop ng TikTok. Ang nalipay ba ko na mga batanon, diri nga na, si Skylo? Ano sir, bibili Skylo di ay? Ayaw, bibili, ano? Tuk, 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 tuk. Dabuhata po ng sayaw-sayaw po, maprayan ng sayaw nga, kuwan ba ha? Kanang bastos na sabag na diri. Ayan na, Jod. Bastos kaya ng siyawa. Okay ra mo dili pang Ginoo nga sayaw, pero at least kanang kanapong di pod makasaway ang uban ba. Ngadto ra nga sayaw nga bitong kanang lingaw-lingaw ra bitaw. So sa katong pagsimba igsoon, simba nga buhi, the best sa Ginoo balaan kaning naa kay naglikay ka sa sala, makapalipay si Ginoo ug makapahimuot niya kaning pagsimba nga ang imong kasing-kasing putli at tubangan sa Ginoo. Ngano man kay si Cain ug si Abel, asa naman to si Cain? Wala ko kitang Cain. Akiin, sorry. Si Cain nagha-offer og the best sa Ginoo, ayang kasing-kasing malipayon sa Ginoo, naglikay siya sa sala pero si Abel, abali. Si Cain, si Abel itong gingana na si Cain ang iyang kasing-kasing wala nagamalipayon sa Ginoo, dili buhi ang iyang pagsimba, putong daw wala dawata sa Ginoo. Asa naman mo? Sa inyong gikatawan diha? Si Cain. Hinaot igsoon nga tong pagsimba sa kada adlaw o sa Domingo, malipay ang Ginoo insakto nga pagsimba. Ano man si Kristo, tungod ni Kristo nabuhi ta spiritually, nabalaan ta igsoon og namatarong atong pagsimba manang nalipay ni na si Lord sa atong mga kinabuhi. Manang hinaot igsoon sa kada adlaw makasimba ta sa Ginoo. Pagsimba nga makapalipay sa Dios. Atong ipiyong itong mga mata igsoon, magampo ta atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo ang Dios ang asawa sa pag-awit sa usa ka awit itong giawit kaganina. Igsoon pamalandungi nining kabuntagon, uta kahibaw kung say mahitabo na to sa maabot nga mga adlaw. Pero ang pagampo nga sa kada adlaw ang imong relasyon sa Ginoo ayaw pasagdai. Sayaw man ka, maglingaw-lingaw man ka, magbasketball man ka, mulaag ka, muskwila ka, mo trabaho, pero ayaw tuguti igsoon nga ang imong relasyon sa Ginoo mawala. Hinoon, kapoy siya, murag hago ang pagbasa siyang pulong o pag-ampo, pero buhatan na igsoon, nga naman, nalipay si Lord, bisan lang sa unsa kagamay imong gihimo para sa Ginoo. Maghinlo man ka sa simbahan, magpagamit ka sa Ginoo, magbasa ka siyang pulong, mag-alagad ka niya, lipay kay si Lord, ana. Ayaw lipaya ang imuang silingan, ang imong amigo, imong kaugalingon, ang imong minahal sa kinabuhi, labaw sa tanan, lipaya ang Ginoo. Nganuman gilipay ka ni Lord sa kada adlaw. Gihatag niya ang hangin nga giginhawa nga walay bayad, kusog nga walay bayad, kinabuhi nga walay bayad igsoon tungod na sa gugma sa Ginoo sa imoa. Gani dili na ka mag-antos sa impierno tungod kay gibayran niya ang imong utang ngadto sa Dios. Munang ngadtos langit, grabe kalipay. Walay kasakit, walay kagutom, wala na gira, wala